Hi guys! Welcome to my channel, Joe Cordy Vlogs. Sa mga first time mag-view, click subscribe and then the notification button para updated mo. Karon mga birthday niya, kabalaw si Baby Ari, the shy type girl, and mommy. Dami sa Montiera. Bigay ice cream day. Nenesitas. Nenesitas. Ha? Karencitas? Nenesitas. Nenesitas. Gusto ni Mansa. Mansanitas. Labi ba? May sa ila ba? Wala ha? Labi ka ice cream ba? Ang birthday boy. Baby Lou. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Say thank you! Look, do you want din na? Oh, you want ice cream? Okay. Oh, lahat pa, friends. Games namin. Dapat mag-participate ang mami. Kaya mag-participate ka, really ka mag ikaw dapat makadaog ta sa tanan games. Muna siya ang dapat makadaog ka ha. Hindi pwede ka dito makadaogan niya. Bago sila. Gamita to yung mga natunan. Kung sa una nagapangaway pag ang bata. Lingkamot day, malingkamot day. Sudah kaya ano eh. Ang bata di ba kaya di ka balon sa idula. One more. Everybody's up. Wait for more! Gabi nga dula kay walay magpapildi. Tanan daog. Tanan daog sa game. Oh, yep. Oh my god! Ano po siya yung magic spring? Naka! Tarungan na. Oh, see? Oh, you get a magic spring for 20 hours. Jump. Stop. Ay, move. Donut move. Okay, done. Daog ginapirmi ron ba? Dapat makadaog ginapirmi sa rek, magilak na gid ni. Makadaog gina sa pirmi ba? Da.
Okay, dance! Dance! Oh my God! Dati kayo jump! High five! Ari! High five! Alright, so mga first time nag-view sa akong YouTube channel, don't forget to click subscribe and then ang notification bell button para updated sa mga video. Salamat! Wingardium Leviosa.